piti amal, mga puasa, mga tarawih, mga kabati sa Quran, mga kasyadakah, tarimaan niya ang nakatano. Minggu lang taon si ikubulan na Ramadan, Allahumma amin. Mapiar ka no sa namagabi, mabang sami. Bata bilabo so pagarita no ang korman, so Abu Wahida, ako so partner yan na so pagapak sa Iranon. Naman ang gaulo ko pakatatayan tano manager so Abu Haidir. Balasan wala sa madakla mafia langon tanuto. Balasan ano mamu wala pamamakinig. Pasagab sa ilmo. Yan ang sumingi itong sa malaasimba. Sa din sa babaya ka ko ilmo, nababayar ka Allah Rabbul Alamin. Kanabaya po pangadian tanong ng mga madrasa, mga maahad, mga university. Ayamala pangadian tanong na piandata no mabalak so ilmo, nasa dun sa kapag-ikhlas tanong, kung kasirba tanong ron, nagyuti kasusuat raktan o Allah Rabbul Alamin. So miya nga unang tanong mabang sa amin na sa satima na hadis asunguan yan ko ingad na sorong-sorong na saulan, nambaling na saulan, nagyuto na sa satima na hadis asunguan yan to. Nakanabaya po miya sukat yan nagyuto sa satima na hadis. Ayamataan na umanisala ka diyan na sa tima na mafia. Na umanian inda po na sa tima na mafia, na umanian lakat na pala diyan na sa tima na dusa karuro. Ang kaino na sa katuro Rasul sallallahu alaihi wasallam na tiga na talibul ilmi fi sabilillahi ma lam yarji. Ikadu riwaya na man kharaja ilal ilmi fahuwa fi sabilillahi ma lam yarji. Sadun sa sumong si sangatwa ilmo naskan yan na matatago dun sa lalang si ipo Allah taman sa di maling kualay niya na ukapantag kapatay sangatwa darpa siyongan yan na miyataya syahid. Oriano to na itaros tanong ang ato di tanong kapamatia o di na ka pamakusaya ko kiniguris o kaya pagintaw o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bakalo-kalo na adnap ka suwatan o na sa timan sa taga nabalasan tanong o Allah ikadwa na ang tanong din na pagkatukawiso tama na kiyarasay o Rasul sallallahu alaihi wasallam o kaya para sa rasen yan wando man na yan kapakaburan ta o agamatano sa dunia. Dira katano din ni raot so agamatano o da panagunta man su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adna hadis Peter o Rasul sallallahu alaihi wasallam at na inna Allah nazara ila qulubil ibadi fawajada qalba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anqal qulubi wa atharuha faj'alaha khataman nabiyyin war rusul. Inilay wala sulang uno mga puso nayam ya tuuno Allah ade dum paguna na suti ya puso na so puso o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Agiti sabab pabielo niya su Rasul askanya ni moripuri ya Nabi amulimposa ng mga Rasul. Thumma nadhara ila al-qulubi ba'da qalbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fawajada quluba sahabatihi anqal qulubi ba'da qalbihi faj'alahum uzara'ahu wa sahabatahu wa asfiya'ah. Inilay man wallah wanta ipinaka mga pipi puso ang mga suti ipuso ko oryan o puso o Rasul sallallahu alaihi wasallam na imiyato wallah mga suti ya puso mga lina nga puso da mga saning-saning o mga puso yan na sa mga puso o mga sahaban yan. So puso Abu Bakar, puso Umar, puso Osman, puso Ali, agusto kadente ng mga sahaba o Rasul
sallallahu alaihi wasallam nagyutoy sabab bialoy sira no Allah at tindus rabaw pagkababayaan yan na bialoy niyan siran ang mga ingapeda, mga bulayoka, mga sahabaw rasul sallallahu alaihi wasallam. Ganyan ni sabab papadudun sa mga sunat o mga salafos salih nagyangat to di irang kanggo guru iko kaya kiniguri so kaya paginta o rasul na gusto kaya paginta o manisaka tao ko mga sahaba niya. Napada bago sa intano mabang sa amin na so rasul sallallahu alaihi wasallam ko kaya pa kauman yan sa Makkah nariri duuno mga tao sa Makkah tungan na ira na ariri nga saan ugaid na masabar su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Miyatero Abdullah bin Mas'ud bainama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli indal bait. May kay said na iatigan na su Rasulullah na diisimbayang sa Baitullah. Naso Abu Jahl lagu sa mga layok yan na muuntod siran ko ubay Rasul sallallahu alaihi wasallam. Naso atigyan so kagairo na ana sumiyumbali sa sapi. Ana sumiyumbali sa sapi na ayatabi at o mga Arab na igira sumiyumbali siran na peludasan niran sa kubal. Nagyang atwa sumiyumbali na liudasan niran so siyumbali ran na sapi sa kubal. Kaya ko na may layo Abu Jahl so Rasul sallallahu alaihi wasallam di maroroko-roko. Natigyan ng mga ginawa niya na anta ikuha sa nga to kubala. Asyong balik kagaya pagumbaw. Na bungkus niyan ko Muhammad. Amay ko sumujud ka hindi din makapumbangon. Nagyan ko na nga pinakadarwa kakiran. Aso Uqbah bin Abi Mu'ayyid ko. Napiala lagi niya na nga to kubala patundukan. Nakinuha niyan na ini kulambu niyan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si sangat to kasusujud yan. Nagusirang kekala na di sirang konman makapamagiraga sa kapkagut-taguti kira sa kakayad. Kagya su Rasul sallallahu alaihi wasallam na di makapumbangon. Na ako na miyandingan-dingan no Abdullah bin Mas'ud na buat tigyan no kagaga kambuna yung anakan su Muhammad na kinuha na ang gaya ni kulambu ni Rano ni dag ni Rano na pagumbo ako bala. Nagukon mapalalago yung mga layok yan su Fatima awata o Rasul na miniriputi Rano. Na miyakaw ma su Fatima na piyanguan yan na ang kautu ako bal nagyutop ang kamaka bangon su Rasul sallallahu alaihi wasallam. Napiamanintaan niyan sir. Kung so Fatima na lang wadawra na lingan niyan si ko di ikakalaip sing eran suama iyan. Allahu Akbar. Ganan mga bangsa mi tamanakya rasay Rasul sallallahu alaihi wasallam ko kinipanulon niyan si ko agamaw Allah Rabbul Alamin. Ino mga daysa ka ninipanulon ka mambuso panulon ng Rasulullah kaangkano makapagubay si ipo surga. Ino mga degi ang kana na dipsumbayang kung mga ubayin kaming idulon kakiran so kasumbayang. Giyang na ng mga rarata iparangay, mga salimbot, mga tangakal, mga sapar kakiran kung diyang kaaktigagang ka. Giyang na ni sabab, opamakoad na ikanom arokon waga matano. Na ay ikan marukon waga matano nakasugo sa mapi ego kasapar sa marata. Sabab yan nagyan na ni galbak ko nabitan. Igira miya kailay sa mapi yan ipsugo yan. Igira miya kailay sa marata na ipsupar yan. Nini kararang ito no to mga darwa ka. Ang mga ridu ayo Allah. Narini nga sa Iran. Nakagya ko na makambangon su Rasul sallallahu alaihi wasallam makapasad sumbayang nalom yang agsalang ito na igira amin dua su Rasul na makatalo na igira amin yang nikwala ng makatalo na ako napitiro yan na Allahumma alayka bi Quraish
Allahumma alayka bi Quraish. Allahumma alayka bi Quraish. Ya Allah, napangning kurka sakad ni mata ako mga Quraish. Pemur kain kasiran. Allahumma alayka bi Abi Jahli bin Hisham. Ya Allah, napamur kain kaso Abu Jahli bin Hisham. Nagusto Utbah bin Rabi'ah. Agusto Shaybah bin Rabi'ah. Agusto Al-Walid bin Utbah. Agusto Umayyah bin Khalaf. Agusto Uqbah bin Abi Mu'ayt na murka in kasiran ya Allah. Allahu Akbar. Na so Rasul sallallahu alaihi wasallam na igira da makasabar na gito at pemaninta. Na igira na inisinta o Rasul na pterimaan. Na so kunin so kaya nagaw na nga to di ikakala amya maninta so Rasul na miya panaksira. Kagi pakilkira no buad na kapamaninta ikira. Kagi katawan nira na tatarimaan so duwa o Rasul. Amya tuman-tuman mga bangsa miya mga uri pun Allah. Kagi nga yalangon na ni pamaninta o Rasul. Natunga na ya kiya sama ran si sangaw to kiya pamatay irang kaugazo ato Badr. Kaadong ko na miya nga aabiso na tangilan niyan, miya nga pupong ko na ulo niyan, piya nga daan sa barukan. Nakagya ko napakandadagulo na ang sira no Rasul sa angkaw to landeng ako layib. Apa makadagtungon niyan sira no na tiyawag sira no Rasulullah. Naipatuwag kira no Rasulullah na fahal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqa. Saka na maadarwa ka mga Quraish. Bani umiyatuon so ini pesadar ka no mga Tuhan niya barahala benar. Fa inni wajadtu ma wa'adani rabbi haqqa. Kamataan na sakon na miyatuon na kaswini pesadar ka no Allah apasa de benar. Akagagaw Allah apulang kanunian alang wadarwa ka adi paginugod ko agamaw Allah. Na ako na miya sa Umar na tiga na ya Rasulullah. Pumitiaraan kasiran, asiran na miya matay, akia samaran sa mga lawasiran, api nga puputulan sa ulo, miya nga ititir sa mga barukaniran, laumibaga lawasiran. Na ako na pitiro Rasul sallallahu alaihi wasallam, natigyan na ibat kakana ba suka pakanagayran rakan walladhi nafsu Muhammadin biyadi ma antum bi asma alima aqulu minhum kanabas kano iba mas mala kapakanagan niyo ko dia kan teruna disira mana niya nasu kapakanagay niyo rakan na lagi dito so kapakanagairan rakan na aya katero katada na pisumbayan sira no Allah sa kanag na aniran man nagaangkaw tuwa Petero kira na ini pananawag kira no Rasul kaansiran makasundit na ansiran makambauman nagyanan din mga bangsami imababalo yan da'wa no Rasul sallallahu alaihi wasallam basta mala isimba si ipo Allah mala ilmo mape parangay na igira ay ni pamanintakan niya na sobra kakon sa di plalakot na kampila na magarang. Kaso mga salafus salih na tunga na irandun na panananggilaan o ba na makanda daw hurakira na mapesimba mapesambaya. Kalagi din no patilad na din ni kaya pamaninintay kiran na oras buto na mingitan na kiran na ang otorarang ito Allah. O di na matalik sun sa mga pira gaw mga pira ulan na pagkata na kirandun ang autorarang ito Allah. Kagyasunatan na no Rasul sallallahu alaihi wasallam nagwi ni tinias yang kung mga ori penuh Allah kasalimutan. Gira kaya salimutan ka na sa sumilimbut ra ka na di ka pakato kamala ay puwersa mala ay bagar mala grupo adisa ka nauna na duka pila ka ana tebang raka ay non tula adato naron ka penuna sa uidakal ka kay girapi penun ka ko Allah sa uidakal ka ko kaya salimbutir ka gusto ka riduar ka gusto ka pangatakyar ka nasudin so Allah ipasiupa
si isang atawa sumasalibot raka. Ay ko na di tiruon wala na laansuran na kawalau ba'dahin. Sigurado at tabangan nakan saka, pag ako panakan saka, sila pidaw nakan saka, apya pan miya taalik. Yan na ni sabab pa miya kaysa ko na isa ko mga ulama natungan na ya kaya pasangan sa kaya nga sa uno mga tao na lumiyangag sa langit na inisinta yan na ang atapri nga saon na da makapiragawin na kaya tutungan sa wala ang atapri nga saon na dap man makapiragawin na piyamate na wata ang atapri nga saon. Allahu Akbar. Na sa Rasul sallallahu alaihi wasallam na miya kaysa na biyalak o Utayba to Banu Abi Lahab at tungod yan minsan nakagya ko na balakan yan na pwede mo sa duda sa Utayba. Aw ba di sa Utayba na tungod minsan o Rasul kudan yan pakapag-Islam. Allahu Akbar. Nagunyan kong panong aduda ang ariyan nagunyan tao prison sa buntal o Rasul sallallahu alaihi wasallam na sumilinga singa na dirong kon na panrapo no Rasul sududa yan aw ba di ay panmato ay idad su Rasul adis kaniya na magaripan suwa maira na lumiyangag ko sa langit su Rasul sallallahu alaihi wasallam na ko napitero yan na ya Allah na di nga mata gumbuno aso ridu ay ka aridu ay o sugu ka aso Utayba na di nga matag buno at taman sa aya makapatay ron na isa ko mga asong ka mga arimaw. Allahu Akbar. Niya ko na makuha Abu Jahal sa Utayba na sumisinga-singa. Yan ay nukainin na di ikila. Alagin ka susukayan. Natigyan ko na kaya to prisa na kanabuntalo Muhammad. Natiganan to na ipituro yung agi ko to prisan ka para siya. Natiganan na ipituro yan na ya Allah na di nga mata gambuno as o taybay nun ta na yung makapatero na miya kalala arimaw. Na miya kagura o kung so Abu Jahal. Ay ko na miya tiro yan nagyan ang sumama asa din sa tiro niyan sa Japang niya na pembenar no Allah. Mga uri po no Allah katawang bu mga ridu ayo Allah. Benar suaga mau Rasul di ini ni panulun. Ugaid na di irang perati ang kaino nakagiyabay aginawa. Pagalangan sira no syaitan ira nagusubay aginawa ira. Pagalangan sira no maratabatiran. Kakataon ni Rambo benar suaga ma. Nauna disiram sembayang, disiram puasa, disiram sedekah. Kataon ni ra nagituy agama Allah. Na epekaalang kira na sumabay aginawa ira. So babayaran si eko dunia, babayaran ko tamuk, babayaran si eko kadato. Na eko na miyatero Abu Jahal, nakapadi-padi ka buhay karitang na di ka pilalakaw. Kaso Muhammad na paketuman so di ini tero. Now baka ba din makada sa arimaw? Di niya ko nung pakaliw sa Utayba. Dago masala kami mialipat na miyang anop kung si isa yung dasab na mga padiyan na labi 20 ang mga babagram mga mama na miya kaunot sa Utayba nakagya ko na loo kagaw inaguni ang katadami ang auto panin tao Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miya kakuray sa kadun so Abu Jahal na miya tiro iyang mga ngungudan niya na asara di matay iman to di mako arimaw so ikaritang ko Utayba na umani isar kano na permiwan akan sa 20 unta makaw matano sa Makkah nagwirang kon libeta so Utayba nagusiran pamangiga na mingunto-guntor sira na dididal mirniran sa Utayba kawad na pa kaw maarimaw namamatay si Randendaan nagubugo niyang bumalamba sa Utayba. Nakaya ko na malukad na gawin nakataya din sumaka miraraot ko sa ulo niyan kung mga gabo na kalayan na arimaw. Na miyaw maniyang ko na ngay ang ugunto-guntura mga nguda alabi 20 na pagpangabaw niya. Na umani mabaw niya nun na
tema din niya na kawatawatan. Na ko na malamba siya sa Otayba. Na so kaya bawa niya ko Otayba na giyarang at yan sa tango. Naming ipalantigaw lo niyan. Nami alago ibu ang kautua Arimaw. Allahu Akbar. Nami kagura o konso Abu Jahal. Naipon raw mambu na miya nagumpot so ringas sa iyang ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikadua mga bangsa miya, mga urip na Allah na sukon so Rasul sallallahu alaihi wasallam nagwani din. Ama nagumpot so kariringas sa aw no mga Quraish naming ilangag miya kalangag man sa langit. Na ko na miya tiruyan na Allahumma sabuun kasab'i Yusuf. Ya Allah na tamo na ka sa mga kuray sa mga tataga si puso adi peratiya. Ay pendulong kiran sumapia na di irang peratiya. Na pendulong kiran so agama na patelikod sirat. Kaprido uniran so benar. Na tamon ka kiran so taon. Tamon ka kiran so krisis. Sa lagi do kini tamon ka ko krisis ada akakan si ko pagata o Yusuf alaihi salam. Nagya ko na nga tuway nga damakati ko Abdullah bin Mas'ud. Namiya kapitu oragun na dead noran. Namiya kakanso mga kuray sa mga kubal, mga lakang, damasumbali, mga apian to na ni peto nira na miya taya pangangayaman miya taya binatang na pakeniran tamang sa raon na pakeniran taman sa piya magatidan so mga tao na miya matay so mga lokos na nakalilida di imbota na patay na miya kang gagaan konsumong so Abu Sufyan ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ako na miya teruyan na ya Muhammad innaka ta'muru bi ta'atillah mata na sa kana aya ay pasugo ka na kapangungunutan ko Allah Rabbul Alamin wa bisilatir rahim na ipsugo ka panso katutungan ay kape kapelolot na mata nagyatigan na ngay mga pagtaong ka nakiyabina sa ansira miya matay sira na kaor miya matay sira na gutom na pangnika ko Allah na lumiyangag kun si Rasul sallallahu alaihi wasallam sa langit natigyan ko na Allahumma aghithna ya Allah napaki oran ni kami na oras buto na miuran na miya babaya sa mga Quraish na miya nagira na sabab kukyapang ni Muhammad sa oran na miuran na ada sirang parantiyan ada sirang panalamat kabadong man misubra so kare ridu ay rangko agamaw Allah na ayam mala na susugu Allah na may sabab sa mga bangsa miya mga orip ng Allah na kiararangitan ng Allah sa mga Quraish miya kaisapan mga bangsa miya mga orip ng Allah nagyangot tuwa sa kataw Kristiyan ay nidulo nuno Allah ay nidulo nuno Rasul so Islam na miya Islam doon na miya babaya so Rasulullah kaya no nakagyagyan ng amyag Islam na malay ilmo kung mga Kristiyan. Na bakalo-kalo na tundog no pagitaw niya. Nada makapiragoin na miya nagurasul lagi nga Kristiyan namin balik Islam, namin balik Kristiyan man. Inawaan niya man su Islam. Nataga diya diug YouTube kada problema. O gaid nakagyapagan ko buniyan su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa ipagan ko biyanoon na tigyan nagyang na nalangon na di ituro uno Muhammad na palayarak na ng puun. Kapalaya koronanan ini pamangdao. Kaso Muhammad na di matao surat na di matao matia. Nasabo sa di iron teroon na di niyan teroon. Allahu Akbar. Nagukonsinta ano Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lumiyangag sa langit so Rasul sallallahu alaihi wasallam na inisinta iyan ang autua Kristiyan. Amin balik Kristiyan na miyatay. Oras boto na miyatay. Nagwirang kon labungan. Nakagya mapita na miyagua o lupa. Mingi gumaw sa puro. Na miyaw mga lulutyan. Natigilan na ito na kayo nilabungan tanong.
Sinin matatago sa ngari ang kaya labeng yun. Nagunya tigiran labeng ka benda kiyalo to mga sahaba. Kiyalo to Muhammad na kiyalo to mga sahaba. Nagwirang on labeng, nagwirang pakadal dalema. Nagwiran pandag ni sa ator. Na tiyang buna nira. No kagi mapita nag-YouTube man nasisip man sa liawaw. Natigira ko na pumli na yung mga sahaba gwira pakilutang ay miyatay. Nagwira ko man labungan. Kaya pagong ko bunira ang mga sahaba gito na sa mga sahaba na ito na ilabutira sa kanya taya Kristiyan. Kung ito na ikikuera no, nuberang kiluta. Nag-ipagong ko bunira sa mga Muslim kagin na nitabi ito mga ridu ayo Allah. Ay paganda raw takyan anda man ay kapakatuo niyan sa katero adi benar ay pagan ko biyang ko pipia-pia. Ngayon nila bungirangon na piya kadal-dal miran. Api anda gina nila sa miya makalala atur. Aw nakagi manamapita na sipda ko ngari o labong yan. Namiyatang kad sa ginawairan na daabawang kigal baka. Kenaba na pakiluton. Nasokon sukiya tangkad sa akalira na rarangit besuto wala ka diterima na lupa ang ato Christian amiyag Islam na miyawa ko Islam. Allahu Akbar. Genan mamuy kadidili kadu lango na di sembayang pengendak sembayang. Mi sembayang guminak sembayang. Lagi puasa mi sembayang so kaya pakabuka yan guminak sembayang. Upo nga matay na kapakaya di katarima ano lupa. Nakaya ko na may layo mga layok yan. Mga ginawa ini ng ato Christian ay kapatad minuto akini labang no na piya kadal-dalam na ya. Diterima ano lupa. Bayaran na palang tigit. Ini palang tigiran na piya magagawa arimaw, piya magagawa aso, lango na anda ba ini na pakensa sapo na kaya dasiran subang kayo. Allahu Akbar. Yanan mga bangsa mi mga urip no Allah mga tulad ano kaya rasayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko di inyang kipanulunan si iku agama Allah. Naya benar na su Rasul sallallahu alaihi wasallam na igira kira rangitan yang so tao na di makapamang ni sa tabang apu ungku Allah. Igira adi dempakatiger su Rasul na lumagag sa puro na namang ni sa tabang ku Allah na makaw masutabang wala na kabinasaan sa romiredu. Yan andun so katuro Allah sa hadis Qudsi. Man adali waliyan faqad adantuhu bil harb. Sadan sa riduun yan, so tabang akan na tigu Allah, pakatate ano Allah na riduun yan. Nasab na rapya kito kawang korona tigu Allah, ang garubat tenakan sa kanya. Saka mababaya romidu sa barasambayang, mababaya romidu sa imam, mababaya romidu sa ustad, mababaya romidu sa hafid. Pagkararangitan ka so mga ulama, nekatiyar ka dun. Niya suguk ka dun ang na hadithu Nabi sallallahu alaihi wasallam. So lango na mararasay ko da'waw. Handa ba ini na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ay plalakawiran so agamaw Allah. Nabanga din makukuha haradawan ka di nga suman-suman hindi ka sudiin. Nekatiyar ka dun. Kapag ka umarkad na surarang ito Allah. Man adali waliyan. Sa din sa riduun niyan so pagkababayaan ng Allah. Patibangan ng Allah. Patibang ko agamaw Allah. Fakad adantuhu bil harb nasab naratig wala apya kisabot ang korona ang garubat na kanstanya. Namadak lagi garubat wala na apya kagarubat yan na sakit. Apya kagarubat yan na ringasa. Apya kagarubat yan na kamermer. Na emana niya na miyaku adiyaman sa dunia na emala na ketutong ko apo yung naraka. Sumabu si Rasul sallallahu alaihi wasallam na igiraan na ininduan yan. Hamiyang ni si iku Allah, Rabbul Alamin. Igira amiyang ni si Rasul sallallahu alaihi wasallam si iku Allah, napteri maano Allah.
So Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhu. So Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma nami apa nutulian. Atiga na anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam dakhala al-khala'a fawada'tu lahu udu'an. Qala wa man wada'a hadha? Fa ukhbira fa qala sallallahu alaihi wasallam Allahumma faqihhu fid din. Niya kay sa atigyan na Nabi sallallahu alaihi wasallam na sumyong sa siar. Nakitigan na makasul sa siar na inuita na kon sa ipagabdas yan. Nada ako niyang badmaylay. Nakagatigan na makaliw na madanga yan sa ipagabdas yan na tigan na anta ay may trakon sa ipagabdas. Napitero irana na sutingad ka abagwa mama aso Abdullah bin Abbas. Na ako napitero o Rasulullah na tigan na Allahumma faqihhu fid din. Ya Allah na sabab ko serbisyo niyan rakan nabaluyang ka amala isabot ko agama. Mala ay ilmo. Na sumabuso Abdullah bin Abbas na sa kaniyang buisa sa kataw mama akiagraran sa habrul umma. Mala ilmo ko pagta o Muhammad. Tarjumanil Quran as kanya na interpreter o Quran. Bibarakati du'ain Nabi sallallahu alaihi wasallam akabarakato pang ni Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lagi din man po anan sa mga pipi ang mga salafus salih. Ipoon ko mga sahaba o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Gusto mga salafus salih na so mga tao na igira siya gada nira na ang tuwa mala ulama. Bara sambay ang bara puasa. Namiya baloy bad na sunatira na ang tuwa Allah la tansawna min salihi du'aika. Mana ni napang ning kaming ka igira di kan dua na pagpeda kaming kau kaya gira ko na min dua ang kau tua tau na inapadkan yang kau doa abitu ni yang nangarana ka Allahu Akbar napaka ineng ka ako napaka elin so buta deka ko kaya pakapian yan na so Abu Bakar na gawa din na maka umaw din na ngaya tigiran na Abu Bakar gira di kan dua na pagpeda ako doa ang ka. Hey Omar na igiradi kan duaan na pagpadaong ako duang. So Ibn Taymiyyah, so Bimbas, so Ibn Uthaymin, mga laulama na makaumakiranda na nga ito at tigiran na pagpada kaming ka ko mga pipi aduang ka. Pag niya nga kuwala kada kami sa sakit. Pag niya nga kuwala arila ang kami yung Allah. Pag niya nga si ikuwala pakasurga ang kami yung Allah. Asa ragi ang tuwa di ngayon bitira iya pagampitan kaamang ni na uyag-uyag dapat matay. Naso natuto. Ang pungan niyan min dua, ami pang nikak niya ko Allah, na miya kapagumana so pangning ka gusto pangnin niya, na terima ano Allah Rabbul Alamin. Bata bilabaw so ina, igira ini pamangnin niya so atayan na paterima ano Allah Rabbul Alamin. Bata bilabaw so ama ay gira ini pamang niyan so ataya na terima anu Allah. Ini pamang niyan so karuman niyan terima anu Allah. Ini Oh. Ha? Nala. Sige. Tawag ka po. Ito ba mga bangsa mi, mga urip na Allah? Igira ang tao niya inipamang ni kanya pitero kau na di ang kapelepas ako doang ka pagpadaong ako doang ka na terima anu Allah Rabbul Alamin. Nalagid mambuanan sa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Miya pa no tulo Sa'd bin Abi Waqqas. Tiyan na adani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala Allahumma shfi Sa'dan. Allahumma shfi Sa'dan. 3 مرات فشافه الله من مرضه.
Niya kaysa tigusaad na miya sakita kung na diya ko ting kasama sakita. Na ini kaipa ko Rasul sallallahu alaihi wasallam na miya umako niya na bako din makakatang si kuiga anak. Niya ko napitiro yan na ya Allah na bulungin kasusaad. Narinipit yan sa miya katlo, ya Allah na bulungin kasusaad. Nauras mo ito na tiyari maawallah sa pangninya. Na miya katinig susaad na dead na sakit yun. Ama kasaga mapipiapi aginawa niya. Allahu Akbar. Nasu Rasul sallallahu alaihi wasallam na ko na masipat yan ko saad. At nga na yung babaya sa nga ito akiyada o sakit yan. Na may dua pero man su Rasul sallallahu alaihi wasallam. Naip manapang niya na tiga na Allahumma stajib li Sa'adin idha ta'ata.